Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Marinig ungog tingog. Lain na binat. Lain na magbigay ng insika. Kung sila may taon ng buhata eh. Busli. Mangag sa ilong. Sige Pito Kalpar. Ikaw lipay sa ako pa. Ako tirisapa sa Miss Clina pa. Promise. Busli. 150,000. Usang kakim. Sukot o teli. 150,000? Sugat ay. Sa iyo na ng trabaho Kada. Para kita dua enjoy pa. Ha? Ikaw ayaw ka pala ka. Kila ako trip-trip lang pa. Trip-trip? Trip-trip lang. Ako lipay. Ikaw sa lipay. Kaya ako payan man. Si ako, dako pa. Ha? Trip-trip lang. Mahihayin si ko. Medyo kalpa. Salbahis madinig insika. Sige na. Double blade. Bay, sa may bato naman ang cordless impact cutter, Bay Misael? Magamit ka na to aron sudlon ang gipuyan niya itong mamita, chikading, by Sarge. Akit bahay tirada niya itong tirada ron, Bay ra? Aron mabawi na to ang kwarta nga gidanig Lina sa iyang pagbiya, by Sarge. May yung tabay, aron maturnover na to ni Sir Mark. Dako itong ikatabang. Hinaut pa nga to paghihapon ang kwarta dito ni mamita, chikading. Cemetery taon ang maadto, by Sarge. O, Bay Misael? Udagkot ko kandila sa lubong ni aning mama, bay. Okay, Bay. Nang dibi, nang. Ni duaw na sad mi si Bay Misael lang. Mama Debbie. Kimingaw na kay ko ni mama. Samtang buhi pa ko ma. Dili ko mahunong aron nga makakuha og hustisya sa imong kidagatan. Magbayad gid niya ang tao nga mipatay ni mama. Daddy, kumusta namang pamati ni mo sa imong samad? Okay naman, iha. Sure ka? Medyo may panahon nga muhapdos apan kayar ha. Naara may tambal. Naara masab hinoon ng imong private nurse nga mo ay nag-atiman sa imong mga tambal, Dad. Oo, iha. Gusto na kong mapauli sa bahay. Okay, sige. Akong pakisultihan bahin ni Ana ang doktor. Please, iha, Liha. Ang iyo Asya. Ingna nga, adto na lang ko magpakaayo sa hingpit sa bahay. Akong suwayan, Dad. Salamat, iha. Dad, mo pauliun ako sa bahay, ha? Naara man ang imong nurse. Okay, ayaw na ko kabalaki. Di pa yung taon patyonon kining imong amahan. Dad? Nakabangag na tanining bumbong sa luyong bahin, by Sarge. Sakto na ning bangaga, Bay. Kaagi na ko ani kay gamay kong tao. Sige, by Sarge. Ikay sud aron pangitao ng atas sa case nga gipataguan ni Glina din O, Bay. Klaro kayo nga, aning kwartuhan nag-star si Miss Glina. Kay
iya man yung mga sanina nga gihanger. Kini kluset. Kini mo akong ablihan kay tingalig. Niya tagoy ang attache keys. Uy. Hala. Kaya ni agli ni tagoy. Kuan ko, ug akong tanawon kung naabgid din ang kwarta. Dagam kong iso ni kwarta. May bawang ginirong ba? Ako ni plasters kama. Util combination 0 0 0 0. Oh, hala, kadagang kwarta ini. Binandun nga linibog tag-kinintos. Bay, bay, niya na, nakita na ako, bay. Diyan na, bay, misay. Okay na siya, Bay Sarge. Huwag ka masayap sa imong gituhuan, bay. Dinigan ni bayan niya gitaguan. Imposible manggod nga iyakin ni Dadon. Siguro kyud nga interesan kini sa kakaw nga major. Sakto ka, bay. Tara, mubiya din tayo ni Dapita. Dali. Patay na. Nasundan tas mga pulis, bay. Mintin lagi din yung dagana, Bay. Kay nangandam sa ko diri. O niya, padaplin na gyud. Kay basig, dili kita mo igi-alarma, anak. Oo, bay. Mo-overtake sila, Bay. Baoy. Ano kita mo igi-alarma? Dili di ay. Sa diversion road kaagi. Kay basin og naay checkpoint sa unahan. Di kay tadaan. O, bay, Misael. Mo safety tang daan, ha. Kay ang mga armas og daghang kwarta. Dara ba nato? Kwarta na 150,000. Baya. Sa una, 150 pesos na gani. Pero 150,000. Baya. Pagwa ko magdahom nga ingon day ni Ana ang big boss kasi busli. Iluod ko primero pero nagkadugay. Baya. Mura mag nagkalami. Double blade. Bangag sa ilong. Hapit kami magkasugat si Miss Alea. Maayo na lang gani kay dali ko nga nakatipas og agyanan. Ha? May adlaw raw niya tanako papayana ka. Ipamatuod ko nimo nga dili sa tanang panahon swerte ka. Tuwa siya paingon sa kawas ining ospital. Mupaulit tingali siya sa ila. Si Major Gaspar. Hello, Major. Unsa rin kalaki ni mo diya karon? Karong adlaw, akong paningkamutan nga madaang general. Kumpleto naman ang plano. O kanay gusto ko, Glina. Ako rin bahala. Isali ka na ko kaning bahina. Kaya tagan ko kamo og nindot na kalampusan. Salamat, Glina. Bangag sa ilong. Palipay ko na nagipadayag mo karon. Pabuta ang resulta ining akong misyon karon, Major. Pastilan, nabalaka ko ni Sir Mark nga imong gibiyaan dito sa ospital, Alea. Okay naman gud ko no, Misael. Wa man ko rin angay nga kabalakan. Nananghit mong gud ko niya. O lagi. Pero ang kaaway mo dili ka kumpiyansahan. Misael? Maglakaw mi si Bay Sarge Ha? Asa man mo? sa ospital. Pulihan ti ka sa pagbantay dito ni Sir Mark. Nanglakaw malagi to sila og balik ni Elia. Nabala ka si Misael nga gibiyaan ako si daddy dito nang. Ay na, may private nest ka nagatiman niya, di ba? Ang iyang gikabalakan, mao ang mga kaaway nang. Okay na, sir. Naturukan na ti ka sa imong bukton. Time pa. Ngano ba ang giturok ba nimo na sa akong bukton nga ang tanang medisina nga injectable na aman gibutang sa dextrose? Tingali bayag na sayop ka, nurse. Dili ko mahimong masayop, Sir Mark Uknis, sir. Oh. Tantangon ko ni nga kong face mask, ha? Glina,
Ikaw? Nagatuog na siya. Tawgon ko dahil nga ako mga kaubanan sa kawas nga nagpa-disguise nga mga nurse. May Sarge, murag na alert to ang mga court sa ospital man makabiyak katong ambulansya. So, ganito po sa sold ba, Misay? Kikulpaan sa pagko. Sa? Lain nagipati ko karong kakulpa. May Sarge. Paingon na diha, Major Gaspar. Ha? Tinawan ka ba, Cleena? O, Major. Ang target, si General Mart Oknix. Niya na siya o ba namo? Sakay nining nakarnap namong ambulansya sa ospital. Ginoo ko si Daddy Mart. Asa na kay gandang karon niya, Misael? Klaro ang mga kuha sa CCTV. Si Glina, babae nga nagpakaroon inon nga nurse. Sugdan gyud daw ng espiritu sa demonyo ang utok atong disiplina pay. Nagpaulipon na gyud siya sa mga kakaw. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.